Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon bus nga lagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy padayon makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Martes o gapit sa 13 na buwan sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Karong adlaw mahigala mo oy tingdagkot sa Birhen sa Simala o ingon sa Birhen mahigala o ingon man sa San Antonio de Padua nga mga devotees. With due respect sa mga igsuon nga nasa intinuhan alang sa mga Katoliko maoron ang tingdagkot mahigala matag 13 sa buwan, no? O gunya diri pod mahigala sa Basilica Minore del Santo Niño karon ang ikaunom nga adlaw indaken. No, ikaunom nga adlaw sa Mesa Novena sa kapistahan ni Senior Santo Niño. Straight to the point. Sa gyapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong butaga makigsunan namatay tungod sa pagkahugno sa mga basura sa Binaleo landfill mga sukit di paminao ni sakana ngadto sa Napo. Straight to the point. Subay sa nagpadayong search and rescue operation, 12 ang naangol o dunay 26 pa ang namising. Straight to the point. Signs of life, padayon pang nadetect matod pa base sa usa ka ekipo nga gigamit gikan sa usa ka mining company o gasubay sa padayong pagpangita sa mga namising. Straight to the point. Paitan ning sitwasyon na may gala masabot sab nato in taon ang mga tagtungod ngani ang pipila kanila ni Anhes tong Sibianan o gaonya ato to mahigalang gipangitaag pamaagi unsa ito matabang mahigalan nakasabot sa ilang gibati o tuwa mga tagtungod dito mga sukit dig paminaw nagbutang og tent na ang ato mahigalang city government o nagbutang mga dagko mahigalang nga mga electric fan aron nga dili in taon na alimuot sa ilang pagpaabot dito kay ang tagtungod makasabot lagi ka 24 hours nga tuwa in taon nagtukaw mga higala o nang hinaot naglaom nga unta do na pay signs of life dito mga higala sa ilawom o so far mga kigalaan padayon pa ang pagpahigayon sa search and rescue operation ni ining ato mga rescuers. Straight to the point. Bay-ubay na mga nitabang o iman mga heavy equipment nga gidala dito sa may barangay Binaleo. Straight to the point. Sa Pikas Bahin, Cebu City, Mayor Nestor Archibal nihangop sa tinguha ni Senador Aimee Marcos nga mupahigayon mga kigalaan og Senate inquiry bahin sa insidente sa Binaleo landfill. Straight to the point. Kagata sa nagpagtagad karon nga buntaga kay nagtinguha may gala si Senador Aimee Marcos mas may hinoon o baohon ni Senator Aimee ha. May na lang bawi gamay sa imong pag-ari sa Santo Niño nga na-issue sa kay tungod sa imong sleeveless. Pero ato lang sa nitagag pagtagad ng buntaga mahigala ha. Ang atong pagpadayon pagatuki nining mong issue mga sukit di paminaw og angay pabagyong padako ni mong issue or dili na. Unya ato pod mga higalang giawhag ang atong kaparian sa Basilica o gaingon man ang mga gwardiya din ha review siguro og maayo usab ang kining mga lagda diha sa Basilica ang mga dress code ug uban pa og unya para ma-fair pod sa uban no. Pero mo na mga kagalaan ato ning hatag pagtagad karon kay kini mga bashers good mga kagalaan no. Hinay-hinay lang mo din ha kay basin unya pod og masubraan pod ang atong mga pag-react lisod sad kaayo labi na ang atong kaparian sa Basilica na ilan ang mga rules doon na po sila mga higalay mga maayong katuyuan anang ilang mga rules unya ang pag-implementar na ang po ilaing mga problema na pod no sa pag-implementar mga sugitig paminaw so ato ni hatagay pagtagad karon mga kagalaan sa uban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. maayo pod no kining giingon ni Mayor Nestor Archibal iyang gihangop ang tinguha ni Senador Aimee Marcos mas maayo nga dunay ipahigayon nga Senate inquiry din ha. Kay ngano nakalusot man unya ang involved ra man ni dako ra bang mga tao. Dagko mga tao o gawas pa ni ana mga kigalaan. Dakong negosyante nga si Enrique Razon nga mo'y tag-iya ining maong Binaleo landfill. Straight to the Kataring point. pagtagad lubutaga sa atong paban-uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Unya point. ang DENR karon kung ang Department of Environment and Natural Resources niluwat na og cease and desist order batok sa Binaleo landfill. Nga gi-operate mahigala sa Prime Waste Solutions.
Straight to the point. Dugay na mga higala at kung bagyong Tino, gisusi na ganit ang daan mahigala nga Konsel Dave Tumulak og aduna pa mahigalay atong complainant diri mga kahigalaan apil sa mga tagtungod atong namatyan nga doon na nang liki diha sa basura day. Gipaabot na nila ni sa diin arwa gyud mga kahigalaan. Wa gyud mo lihok og dili kilatan una pa mo lihok. Straight to the Wa point. pa may naunsa, okay lang. Lakumbati lang, sige lang. Unsa man ay wala regular nga check up ang atong DENR diha. Karon kay doon na naman nangamatay, nahugmak naman ang basura, okay saladaan na, ha? Mao ni mahigalay problema dako. So dili prevention ang pagpahigayon mahigala ining pag-implementar untas mga balaod. Og doon na mahitabo na una pa mo aksyon. Straight to the Dakong point. problema ni mga sukit di paminaw tagantan ni pagtagad sa mga uban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang barangay Pulog sa Konsolasyon ni Uyo na nga adto una mulabay ang siyudad sa Subo og mga basura ni ini samtang gisirhan pa ang Binaliw landfill. Straight to the Kay point. dako ning problema sa mga sukit di paminaw nakahatag ni mahigala og dakong risgo o problema sa tibuok siyudad sa Subo labi pa nagsingabot ang sinulog og ingon man mga kaigalaan sa Dakbayan sa Mandawi ug uban nga mga LGUs nga adto mulabay sa ilang mga basura sa Binaliw karon silado man ang Binaliw asa man ilabay. So gihangyo mahigala ang barangay Pulog Konsolasyon karon matud pa ni Uyo na nga adto mahigala ilabay una ang mga basura dire sa Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Samtang ang ato day mahigalang update gikan kan Konsel Dave Tumulak indekin alas 2:15 karong kadlawon ang missing kun ang patay mahigala nga nakuha ni abot ng 11. Dunay laing patay lawas nga naugkat dito sa Binaliw landfill mga alas 2:15 ang takna sa kaganinang kadlawon. So mo ni mahigala no na 11 na ang nakalas 50 anyos nga usa ka babay. Straight to the point. Mo ni ang latest mga sukit di paminaw 25 ang missing samtang 18 nini ang naa sa tambalanan. Straight to the point. Kata ni pagtagad sab karon nga buntaga sa atong paman-uban mahigalan ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing balita, Regional Director sa Department of Public Works and Highways dinhi sa Region 7 Engineer Danilo Villa apil kini sa girilibuhan. Subay sa nagpadayong investigasyon sa giingong anomalusong government infrastructure projects. Straight to the point. Kanto sa nagpagtagad robutaga mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin dito sa Kauluhan DPWH Secretary Vince Dizon uyon nga ipublikar ang giingong Cabral files apan alang kaniya ang ayan nga ipaubos una kini sa forensic audit. Straight to the point. Ipaubos sa mahigalag audit ha kay unsa ba ni angay ba ni mahigalang ipublikar dili okay kuno pero ipaubos sa forensic audit. Unya karon mahigala ang latest sab si Congressman Leandro Libiste kasi man may ni-insist gyud nga ni anak ko ang Cabral files. So daghan na to mahigalay na nga lipay nga namatay si Cabral kay wa na dili na di na mo utingkay mahigala tong mga pangaan nga tuwa dito day. Mas ganahan mas na namatay si Cabral. Cabral kan pag-istorya ba? Kay nga naman ingon si Libiste di ako'y file ni Cabral. Kay ba mag-usa ni tabo na issue si Libiste karon og si Buyeng Remulla matud pa imbestigahon gyud si Libiste. May labot mahigala sa iyang negosyo. Nining franchise mga kaigalaan nga kinining mahitungod sa solar nga franchise ni Libiste. Imbestigaron mga kaigalaan si Libiste. Straight to the Murag na point. divert naman ang kalakiha day, i-focus naman nga to sa investigation. Ngano nga gibaligyan ni Libiste kanang iyang franchise ngadto ni Manny Pangilinan. O kana mga higala og sayop nang gibuhat ni Libiste kaniadto paunta ng investigasyon lekin. Pila naman katuig na nga nabaligyan ni Libiste. Pero wa gyud na mahigala mahitabo hilom pastirana. Karon nga ni saba sa Libiste nga naan niya ang Cabral files karon imbestigahon siya sa ombudsman. Straight to the point. Ipaimbestiga siya ni Buyeng Remulla. Hasta mga higala ang Lower House of Congress niingon nga angay imbestigahon kini si Libiste. Straight to the Kung sa may point. pasabot ani daw masabot na to nga bisag kinsa mo tingog against sa administrasyon o bisag kinsa mo tingog unta nga aron utingkay kining flood control projects nga anomaly mahimong pahilomon ka kasama nga kay Straight to the ikaw point. may pahilomon. Manitagaan tagpagtagad rubutagas tuman-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kay kini wa man ni mahitabo ning isyuha kani adto pa wa man. Hantod karon na lang, ha? Og wa mo nagawas ni mahigala karon na lang. Nga nahitabo ni mga sukid tig paminaw nga diin matawag nato mang higala ga imbestigahon saba kayo ron. Nga kinahanglan lang ipindahon mahigala si Libiste.
So sa laktod nga pag-istorya day, wa man ta ka magsaba-saba libisting nga nakay file ni Cabral, wala untay problema. Ha? Na sige tagaw-taw da nga nakay file ni Cabral karon ikaw mo imbestigahon. Ang katawhang Pilipino sayon kay analisar. Og dunay sa libisting imbestigara. Pero nganong karon pa? Ha? Imbestigara ninyo, namo kay sa na. Pero nganong karon pa? Ang katawhan daling makasabot. Dili sa gusto nga dunay musulti. Katong dunay mga nahibaw-an labot sa flood control. Mao ni mga higala. Nya, unsa man ka seryoso ang administrasyon sa iya kunuhang investigasyon. Straight to the point. Ang ICI mga sugid ti pamilya wala naman. Good as wa na. Usad na lang ka commissioner ang nahibilin, di wa na. Kaganta ni pagtagad lubutaga mahigala. Kinig uban pa ang mga hisgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa serbisyo publiko, maaasahan mo. Mga balita'y detalyado